12:52, nagbabalik po ang inyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. At yung sulubuhan sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Grabe, usa na po ka-certified gahi kabay ang atong guest karon. Abi ka na ugis na ba natanin niya? Abi na ko. Magaling kay ni Sugot po daw. Abi na kong dinami ma-reach ba? Mo galing. Sa linghod nga pangidaro, nakita ni kaniadto sa kaning SK chairman sa Barangay DC City. SK chairman gini siya. Ang importansya sa serbisyo publiko. SK Chairman. Bata pa. Napili na ito, mga 16. Na siguro. Tapos, grabe, gituloy-tuloy man niya. Karong gahi na kay diya karon sa Barangay DC City. Kapitan na mismo. Yun sa kanina, no? Kay sa una, kasagara ba kagay art? Kanya, ako ito bihanis ako ha. Kasagara makita ko dapat ang mga kapitan, mga dagkong tao, kami na ba? Kanang isog. Dili lang ni siya kay SK ha, kundi nahimo gid siyang representative sa City Council. Tinuod, sa SK tama. Federation President in 2013. Grabe. Ana ni kagahi. Nga na kagahi. Kao ba na to karon through Zoom, wailain? Si Kapitan, o pangalan pa lang, datoon na. Goldmar. Jericho, pero mas nailanga, Bingo, Ibabako! Good morning, Kapitan! Good morning, Kap Bingo. Good morning kanino. Maayong buntag, gahi Bernie and gahi Art. May buntag, I miss you. Mga gwapo. Abi na ako nga, isnaban namin ni Moy. Abi na maging nakamaris pa. Kapitan Bingo, imbita ka na mo dire kay gusto na mo makita ba? Kani bitaw mga batan-on nga naa sa politika. Na maghatag inspirasyon kay usahay ang maayo lang ani mga medyo wangti goals na kay easy sa word sa wangti goals. May mga kasinatian. Apan imbis nga sama sa bino magkadugay magkalami. You know what I mean. Ikaw bata pa ana. Una. What inspired you to be in politics? Kap Bingo kay political season na ba yaron niya? Diri day manggawasan. Higala sa tanan. Pero pagdaog, kusog, yamiran. What inspired Kapitan Bingo nga musulo nagsugod? Isa ba nagtulak nimo or napukus ra ka? I think, Sir Art, it's murag, I'm born to be a leader, in my own little way. Like it. So, tatagaan ang oportunidad nga mugawas sa ako ang comfort to be a leader, na na-develop siya. And I don't have regret, to invest my life in public service. So, kanini ang nagsugod ka as SK. Yes, Sir Art. Ang SK Federation President in 2013. Nagsugod ka 2000 unsa pa man ka? Di ba 2008? 2002 nagsugod SK chairman ako sa edad na 15 anyos. 15 anyos. Grabe. Ano na siya akong first love, Sir Art? 2002 to 2008 SK chairman ka. SK chairman ko sa 2006 barangay. to 2008 ikaw city councilor as SK Federation President. Yes, Sir Art. 2013 up to present, ikaw ang punong barangay sa barangay 17. Yes, Sir Art. Grabe. Wala nga mga mata. Thank you. Ana. Di, una ko sa ito kagayad, mismo sa iyang barangay, unsay mong gibuhat nga sila. Anong lab bang kanila? Anong lab mga kanila diha? Ngunit ko tingali kay, kanang ang ako yung ginapakita sa tao. So, like, everybody know, bisan ang mga bata, o katigulangan, kapalo sila nga bayot ko. But, at the very start, when I asked them to respect, gihatagan no sa anak ko, respeto akong kaugalingon, ay ako mihangyo, or, wag ko gihangyo, but voluntarily gihatag sa katawhan ang tumang respeto nga kanako. Tungod tingali kay nakita nila kanako nga bisan sa akong pagkamahuyang
naghatag ug nagpakita ko sa ako ang kaayos sa pagpangalagad sa katawhan. Oh, Bernie, I think it's about time you come out from your closet. Wala yan. Anda! Kagawad sa pagkakagawad sa iyan. Bernie, dito po. Dapat kalunan mo sa katawhan. Isa Bernie, dito. O si Kapitan Bingo. O karon ang consultant. Wala, kung wala mo kita ka bingo sa personal, gamay nga tao. Di po rin mga Yes. mga 6-footer, dili po na. Murang gyapon ka to kauban na to sa ABS ug gyapon nga si Juan, si Jigger? Jigger ba, Jigger. Oh. Una silang kaliwatag hapon. Tama nga Morning na mo na Jigger. Unsay nimo kanang pusam magsulbad kag mga problema nga unsay style nimo? Ikaw ba action man ba ka? Kailang mga saba ba ka kung ikaw animas ka kay kuan ka? Unsay style? Challenging kaayo siya, Bern. Kay kanan, especially ang atong mga kaso sa barangay, mga involved ba og family relation, mga magtiayon nga nagproblema sa ilahang pagpuyo. So usual, ang atong ginagamit is atong gipa-always remind sa ilahang. Di ba kung kamo nga na mga anak, kanunay ninyong gipaningkamutan nga ipasulod sa eskwela o unang matun-an ang pamatasan? So, okay ba sa inyo nga mas mubo sa inyong edad ang musulbad sa inyong problema imbis kamo unta nga mga hamtong na og edad maunta ang musulbad sa problema sa inyong mga anak? Pero bali, karon no, mas ang inyong anak ang gapangitag paagi nga mahimong maayo ang inyong relasyon. Di makana insulto sa inyong kinabuhi nga ang inyong tanaw sa ako anak raman pero ako ang gasulbad sa inyong problema. It's something attached, no? Parang i-touch nato ang personal life pag-reconcile sa mga problema. Kay ma-realize nito lang lagi, no? Bata kaayo ang musulbad sa amo nga kami man unta ang mo tawag aron mo disiplina sa among mga anak pero amo naman hinuong anak og edad. Amo disiplina sa among mga problema. So there's like pero Ben, ma-picture na ako ba nga samtang istorya si Kapitan Bingo ana. Oh, ganda mo. Ano ang edad ang may kanina. May doko-doko na yung bana. Pinood mo doko yung Sir R. Pero nagdiko-doko ka. Tubang ako. Pinood yun. Ning ana usual akong gaka-encounter. Mo nang uban bitaw nga magpa-hearing. Buhangyo nga dili ako. Buhangyo og kagawad. Oh. Kaya tingali, bottom line, mauwaw nga, bata ang mo disiplina sa ilaha. Ana, no? Unsay pinakadakong challenge karon labi na pandemya? Ang challenge sa kadakong challenge ang kanigin ang atong mga kasilinganan nga nawadaan sa panginabuhi or na-paralyze ang ilahang panginabuhi, no? As much as we wanted to help them 100%, di manggod nato makaya. So, daray mga portion nga asa nato pwede matabang, pwede po siya masustain nato ang atong tabang. Limited ra pod atong resources. Mao kana nga through our private partners and some agencies, nanuktok ta sa ilang mga kasing-kasing nga basin mahatagan og oportunidad ang atong mga katawhan nga naapektado ang taon sa maong epidemya. Unsa ka tinuod nga or kay dili anak kadako ang inyong sweldo nga daghang business ikaw mukuot sa imong kagayong bulsa labi na kung naay manuktok diya sa imong opisina. Tinood na Sir Art, no, naagani ka nga ingon na lang akong dad nga bisa na lang atong kaldir og kala ihatag na lang kay murag halos tanan naman imong ihatag. And that's the reason nga wala ko'y boyfriend para dili dugang stress. Ay, na-sacrifice ang love life. Mo na ni. Yeah. So, murag sa usa ka food chain ba nga willing to wait, ana na lang aron sa mga panahon. Let's go. Unsay matambag ni Kapitan Bingo, no? Is it about time nga atong mga batan-on nga dunay potential? Unya alanganin man sila mosulod sa politika wa man koy kapit. Political family. Unya asa man kumuduol. Unsay tambag nimo Kapitan Bingo because you started at 15 years old
alang ni kanila nga potential kaayo nga kabaluyog ka nga kaning bataan ni kumo lahutay lang ni dako ni nga serbisyo alang sa katawhan. Yes, Bern and Sir Art, ang pagpanerbisyo, especially genuine service sa katawhan, dili nato siya kinahanglan applyan, no? It's really from you. Murag inborn to be on that. Kaya sa ako ganing pag-start, I don't have any connections because wala ko kabalo kung naaday na siya, no? When you start into politics. Pero if you think that you have the heart to serve the people, bisag wala pa kayo posisyon, sugdi na o pagpangalagad sa katawhan. And let people Isag be wala sa power. posisyon. Yes, nag-start ko ana, Sir Art, diri sa among barangay nga wala ko sa posisyon, but I always volunteer myself, no, nga mag-decorate, mag-facilitate sa mga fiesta activities, hantod nga na-develop, hantod nga na-recognize sa mga tao, o ang mga tao na mismo ang gapush ngayon kinahanglan tag usa ka opisyal tama sa ingon ini dinhi sa atong barangay. So connections will come along the way, no, nga makita nila nga ang imong kapasidad, ang imong pagpangalagan, it's genuine, it's not a personal intention, but it's a genuine service to the people. So dili na nimo kinahanglan ibaligya pa imong kaugalingon. Kaya mismo ang katawhan, maunay mahimong mo endorsa kanimo sa kadaghanan. Kinahanglan nga ana atay usa ka lider sama ani nga tao. Tungod kay nakita nila ang imuhang skills and leadership diha sa inyong komunidad. Naay mga kuan na sa politika, ang imuhang higala mahimo nimong kontra. Ni ang imong kontra mahimo nimong kalit og higala. Ngayon ana. So, what about kang Kapitan Bingo? Labi na panahon mga diskurso, labi na kang dauton ka. Ginaon sa niyo pag-handle anang mga opposition or kontra or bashing sa imong panggobyerno, pamalakad. Ginaon sa o ka deadma ana o sa mga. Tinuod no, giabot gid na sa akong point, sa akong kinabuhi, Sir Art, na bisan miyembro sa pamilya, nahimo na nato nga mga katbang, no, tungod lang sa politika. Daghan nga bash lugar nga atong mga pamilya sad, immediate family, mao man nagakapituhan. Pero diri ra nako na learn sa politika nga kinahanglan nga mas firm ko, no. Kay kung magmahulang gihapon ko tungod lamang sa mga pangbatikos o mga issues na ihatag kanato panahon sa politika, PI, mapildi ta, mas the more ta mo pildi. So ako siyang gina-challenge akong kaugalingon. Let that trash or issues be my inspiration to prove them that I'm worth it kaysa ilaha. So naipanahon nga I almost give up no nga. Undang lang ko kay kanang sobra na kaayo, no, kanang it's like di na maayo, di na healthy para sa ako Even personal life is bisan ang pinaka ilalom abrihan pa ana bitaw. But because naasa akong heart og sa akong huna-huna ang pagpanerbisyo, nagpaibabaw gihapon ang akong gugma sa pagpangalagad. And along the way ang akong actions would be my evidence or ang ako ang bahandi nga mapakita sa mga katawhan, labi na kato mga bashers nga they're wrong, no? They're wrong. Tungod na imong tubag, Kapitan. My question is, when is it okay not to be okay? And when is it not okay to be not okay? Ay, ako si Catriona Gray. Ha! lang. Kasi pinakasakit nga na bashing na imong nadawat Kapitan Bingo kanang makaingkag below the belt. Below the belt na. Dado ko'y lucky nga gusto skala sa Cebu. No? Yes, and then suka sigo ka kung inon ka nga na kay bayi. Yes, mas matinghala ko no? And ang mga problema sa pamilya nga affected ang imong pamilya ba nga mo nga nak sa anak ko dang di anak ko kanang paghimo lang something dia nga worthwhile kay murag di man siguro na worth it ay nana ang buta nga ginalabel ko as kawatan.
Gikawat ang pundo sa barangay kay gigastos sa mga laki. So that's so foul for me. Oy. Yun sa mo na pag-handle. You know, usay sakit yun kay murag lahi na gid kay ni, murag daot na gid kaayo ta. Ang ako lang ginastorya nga kung naman gani, kung naana siya pagka hayay bagid kay sa laki nga mismo akong kaugaling pamilya wa ko man gani nahatagan sa intaktong pangandoy nga kinabuhi nga gusto nila nga maangkon. O mao lang gini ako man good Sir Art is I don't, di ko gadumot. I always just like close my eyes and leave it to the Almighty. And give me more strength and courage nga bisan sa mga distraction, dili ko madisturbo sa akong mga pangandoy og damgo nga itunol nga serbisyo sa katawhan. Na-feel na ko si Kapitan Cagayat kay akong misis nga na ba. Unsa man ni ako nadunggan? Nga naman daw kay kuan nga college yung ko nga ulay na ka. Graduate na siya ron. Ulay na kay kasbalita. Oh, Bern. Oh. Balik kita ka Bern ni bitok-bitok. Oh, ano sa ako naman sa ni? Oh. Kanang andam na ka Bern. Gamiton sa imong kontra Ano? ang babae. Ako na guess lot. Agay! Oh. Andam na ka ana Bern nga. For example, Sige, for example, magyaw lang ang radyo babae. ni. For example, radyo ni. Ta ikaw, ina, kumangtahan ako nimo. Ba yun ni? Wala yung signal, wala. Kana sa imo, ang Barangay 17 Second District, no? Yes, Sir Art. Second District. Si Bernie Bitok-Bitok ba? Qualified ba? Oo. Ano itong guest? Kapitan Bingo. Ano itong guest kasi Bernie Bitok-Bitok? Sa imong tao. Mga kagahi, mo na ako ang tandem karon si Kapitan Bingo Ibabako. Ang atong guest karon si Bernie Bitok-Bitok. Qualified si Bernie na may mong Yes. Actually, ako na ilang abot. Ganda, gaidan mo magunag akong mga text. Ako na sa gay-text. #Bernie 2022. Hala, tanawa na, Bernie. Bisan na ang mga taga-Segundo Distrito. Da-endorso na kanimo, bisan lubagan ka. Ay, sus. Manila. Tao sa Kasi mandali. matambag, kay medyo ikaw mag-una diha, Kapitan Bingo. Kasi matambag nimo para kang Bernie, be, aber? Si Bernie Magod has its genuine heart for the people. From the very start, uban magaling mga racket ani. So, si Bernie Magod is born as a leader, no? Pero na-focus lang niya ang pagka-artista. Pero nakita na ako, if Bernie will be on the position, I know he can give the best that he can, no? Nayas, Bernie, sos manoktok ko, Ben, mga ikong bugas. Hoy, pagilo Kasi mo. yung masulti ni kagawad, Bernie. Pagilo mo diya. Pagilo mo ha, pagilo mo. Kay basi ko niyag biranta sa lang radio station may kag usa na ka walay hanaw. Pero ay panahon na yun. Panahon na yun. #2022. Sa Bingo, yun ani. Kanang, kinahanglan ba na aka sa usa ka political nga poder? Para sa ako lugar, Sir Art, wa ko'y machinery, no? If I will be running for a higher position, I don't have a machinery nga kinahanglan aron mahimo kang mananaog. So, kung naka sa usa ka party, isa siya ka-advantage, no? Kaya instead, you will spend millions of millions, mas mamubo tungod kinay partido nga muunong sa imuhang mga panginahanglanon. And perks po siya, kay ang kauban po din mo sa partido, na po yung mga tao na pwede po ka nilang makonsiderar. So, unless kung ando kwartahan ka naging tayo sama ni Bernie Bitok-Bitok, Hoy! I don't need any party to campaign myself, no? O di naman sa dato kinahanglan og taas-taas pa nga kampanya si Bernie. Kay when you say, gahi tabay, ay, Bernie Bitok-Bitok, daan niya. Diba? Pwede. Naunsa naman ang anunsa ako naman yung napadulong doon. Naunsa. Pwede. Naunsa ni kalakihan ni. Kapitan Diba, Sir Bingo. Art? Pero kung si Ibaba Kapitan Bingo. pero si Kanang- Ibaba ko Yes, sir. na musulti, kulba na kayo ni ba? Kapitan Bingo. You have the qualities of becoming a councilor. Do you consider that in the coming elections?
Actually, right after New Year, I already announced my intention to run for a higher position. Pero, Konsehal ka karong if 2022. given a chance, Sir Art, pero naamagod kong partido and committed ko sa partido, if the party will not consider me on the final list, no, dili ko magpadayon. Kung dili, musuporta ko sa partido kung asa na ako gisagigan ng akong political career. Sa may no? partido karon ni Kapitan Bingo? I'm with Mayor Bin. Oka and Congressman Clarex. Oo, so wala mingon si Uka nimo og si Clarix nga. Sige Kap Bingo, ikaw diya isa ka sa kuan kay pila ba karon kinahanglan? Walo ba ka buok? Ako mismo ang bibisita sa opisina ni sa panimalay ni Congressman Clarex aron ipadayag ang akong intention, no? Ang akong pagtuo manggod, Sir Art, is if you want to serve, you don't need to, di ka kinahanglan tawgon para manerbisyo. You need to offer yourself, no? Kung gusto ka mo trabaho. So, according sa Congressman Clarex, mas na-appreciate niya kay sa niya personality daw nga manawag para ubanon sa iyang ticket. It should be you to commit yourself. Para kung panahon matagan sa kahigayunan, imong kaugalingong willingness ang pagpanerbisyo sa katauhan. Dili kay napugos ka lamang sa pagpapili sa usa ka posisyon. Balik kita kang Bernie bitok-bitok. Ikaw, Bern. Nana ba nanawag ni mo, Bern? O ikaw, nana ba kayo ni sa Bern nga? Bay, dari ka sa mo abay, ana. Ayun kung wala ko'y kwarta. Tapos, Oh. di ko kwalipado diya. Tama kung saan ko diya, magkiningkoy ko diya sa City Hall. In fairness, ako mga kailang ang mga konsihal naka-mention nga Bernie will, nadunggan daw nila nga Bernie will be running for 2022. Ayaw mo, bugal-bugal na ni Kagay Art. Bugal-bugal na ni Kagay Art. Siya rin ay nagkwanta na. Pero Bern, mo-volunteer ko sa akong kaugalingon nga mag-MCR, mag-diskurso para kanimo. Kapitan Bingo, yun ani. Yes, sir. Ang imo pag-eskwela ni atong panahon na when you were 15. Ana. So ga-eskwela ka, gapadayon ka eskwela gyapon. Yes, padayon ko, Sir Art. Ang ako lang is wala ko ka-experience of JS from grad ball o kanang maghimo og project usa ka team sa usa ka balay. Tungod kay during that time ang katupod nga mga event matimingan nga naay kalihukan sa barangay nga di pud nako madilian. So panahon nga kana pong maghimo bitaw og mga homestead ay kanang mga projects nga team lugar sa college. Igo na lang ko mo sponsor sa unsay mga panginahanglanon kay atong nga time sa college ko konsehal naman sad ko. So I always put pressure sa akong self ba nga. Tungod lagi sa akong pagkamahuyang, gusto sad ako i-prove sa akong self nga bisan og anak ko. Young ones can always trust sa ako sa akong pagpanerbisyo nga dili masayangan ang ilang pagpili isip presidente sa mga sangguniang kabataan. So mas gipili na ako nga matagan ang panahon sa akong pagpanerbisyo isip presidente sa sangguniang kabataan. Then katong sa eskwelahan nga mga group project, igo na lang ko mo sponsor kung sa kinahanglanon. So wala gid nako kayo na experience ang young ones, no? Because at the age of 15, newspaper na gyud og mga current events na gyud sa TV ang ako gakaatubang, Sir Art. Mensahe nimo Kapitan Bingo alang sa mga constituents ug labi na diya sa segundo distrito. Okay, salamat kayo, no? It's really a dream come true. Kaya sa una lagi ko gusto mag-guest aning gahi tabay, no? It's a very trending, station yun kayo. It's a talk of the town. Not just only in Cagayan de Oro. Salamat kayo, Sir Art. Bernie, I miss you. Salamat kayo. Sa kahigayunan nga inyong gihatag aron. Ato po mapahayag. Ato mga programa sa ato ang barangay. Para sa ato ang mga kasilinganan sa barangay 17 ug atong mga kasilinganan sa lagkalain-laing barangay dili lamang sa distrito 2 kundi sa kinatibuk ang dakbayan sa Cagayan de Oro. Kita unta taliwala sa pandemya nga atong nasagubang, kita magpadayon nga magmalaumon nga ang tanan mahuman, no? Dili unta nato mahimo unta natong inspirasyon kining pandemya nga magmaningkamot pa sa dugang magpakabuhi og mabuhi ni ibabaw ni ining kalibutan ug ang atong hangyo nga sa kanunay ang atong katawan nga mahatagan pa sa mas hugot
nga pagtagad ug importansya ang mga kamanduan gikan sa national ug lokal nga kagamhanan mga balaodnon sa panglawas nga atong tanghatagan sa kabugaton nga atong pag-i-follow para ang tanan nga kita magkahiusa nga magmalampuson sa pagkontra sa atong kontra nga dili nato makita. Bitaw ta maghiniusa isip katawhan nga naka-experience ni ini nga kawad-on no nga let's all be united no para sa tanan. Daghang kayong salamat dahil sabay ug maayong tagdakbayan sa Cagayan de Oro. I-regards me ni Jigger, kumusta na po diyang love life? Malipayon na ba budlo? Ay, siyang puno og love life, Bern. Ben, Yes. hintayin mo para kang Kapitan Bingo nga siya na aming campaign manager. Murag, kailangan si Utani magpa... Nagnangako ganin siya yung pag-istorya. Dapat ingana na ba tuloy-tuloy, paggamhana. Lisura na ka doon. Lisod kayo kagaya, lisod kayo. Daghan kayong salamat, Kapitan Bingo. Ibaba ko sa certified. Gani Kabay!